gid nato para maabrihan nato balik kini nga mga ballot box nga mahibaw-an pud nato kung unsa yung tinuod dinhi. Pero I cannot protest against myself. Hindi man ako pwede protestahan ang sarili na akong kadaugan. Sila unta dapat ang nagprotesta. Pero wa man sila magprotesta. Pero yung lagi nako katong bago lang nahuman ang eleksyon na ay mga haka-haka na magprotesta sila, yun ako, go ahead. Welcome ka na. Ito. Welcome ka na. Yun sa pagdawat at Speaker Boy Negrales sa mga revelasyon na gigresulta ganyan sa kasamtangang pagsusi sa mga baluta, rumsayran gani kung unsa gyud ang naitabo niya tumilabay ng eleksyon, Congressman Carlo? Well, he feels very vindicated. No? Kay kining pag-abri nato sa mga ballot boxes, nakita gid nato na daghan gyud kaayong irregularidad. Ugma man gyud kini ang kutob namo, ug kutob pud niya. Na kung basta abrihan ka ng mga ballot boxes, dili gyud nato makita kung unsa kini nga mga irregularidad ug mga anomalya ang nahitabo last May 10. Ug true to form, pag-abri nato sa mga ballot boxes, na discover gyud nato na daghan kini siya. So he feels very vindicated. Ug sakto lang gyud, tama lang gyud ang iyang gibuhat. Okay. Ang mga pangutana nga nagpabilin karon sa alimpatakan sa katawhan, Congressman Carlo, mao kini, no? Unsa ba daw kapaspas o kaha kadugay kining dagan sa protesta karon na matansya ba daw nimo kung kanus agyod mahuman kining kaso sa protesta o wala ka ba naguol sa dagan sa resulta sa maong recount, Congressman Carlo? Well, dili pud nako masulti kung kanus ang matapos kini. No, depende man gud ka na kung unsay buhaton karon dito sa pikas na kampo. Depende pud ka na kung unsay buhaton karon sa ato mga abogado. Kay we're now faced with all of these irregularities, ang pangutana karon unsa ang among next step. So kini karon ginapag-aralan kini karon sa ato mga lawyers, that's why karon dili pa ko konsulti karon dinhi sa kanginan kung unsay among next move. Kaya siyempre, dili man po nato gusto na maibawaan po sa pikas kung sa'yo atong next na buhata, no? So, ang importante, kay nabrihan na ang pipila ka mga ballot boxes, nakita gid nato ang trending, no? Ang trend sa mga irregularidad. Ug common magid kaayos tanong mga balota. Kining unang adlaw pa lamang pag-abri namo sa mga ballot boxes, na-anticipate na namo kung sa'yo makita namo sa next na mga ballot boxes following the trend sa nakita namo. And true enough, pag second day, third day, fourth day, pare-pareho lang gihapon ang among nakita. Ang na-reveal, mga na-discover nato. Katulang na yung mga katawanan, sama ni Anang naunang unused, no? Nasa ubo sa mga used. Yan, kato, mga katawanan ka ito. Kung katulagi na na-IER, na walay resulta para sa congressman, mayor, o vice mayor, diba? So, kato, mga surprises to siya. Pero, kato, mga unused ballots, kato, mga walay balota, kining tanan, nakita gyud na mo first day pa lamang. So, now with all of these irregularities karon, nagahimo na karon og mga legal moves ang atong legal team. Then, tanaw na lang nato, hulaton na lang nato kung sa kini siya. Maraming salamat, Congressman. No? Atong dalikyatan gamay ning mga pangutana gikan sa mga barangay, Congressman Carlo. Okay. Unahaw na ito ning kaso sa Nograles Park kay murag nindot sad ni. Nigawa sa mga mantalaan nga na-dismiss ko no ang graft case batok kang Vice Mayor Rudy Duterte ug uban pang mga opisyalis sa syudad sa ilang pagbungkag no sa Nograles Park ngayon itong tuig 2008. Pasabot ba niini nga walay dautan ang pagbungkag guba sa city government sa Nograles Park o sa katong mga proyekto nga gigastusan sa national government, Congressman Carlo? Actually, tinuod lang Raf, dili pa ko maka-comment po niya na tungod kay wala pa na ako mabasa ang desisyon. No? Actually, nabalitaan lang ako kini tungod kay nakita man ako kini siya sa usaka mantalaan. Now, so kung base lang po dito, dili po kaayo, clear. Pero para ka na ako, dili man na ito pwedeng pwede mo ingon na walay accountable din eh tungod kay lagi public funds ang gigamit. Kanya public infrastructure project pag yun ang gidemolish. So, naagyoy dapat managot niini. Tungod kay kwarta man sa katawahan ang gigamit para ani. So, mao lang na siya. O niya,
tanaw na lang nato. Kung I mean, I will comment na lang pag nakita na ako ang desisyon ko mismo kay kay unas tanan. Wala ko yung kadawat sa desisyon. So ambot lang po kung tinuod ka na or dili, di ba? So ipasabot nga pumanapod ang kontrobersya sa ilang pagbungkag guba sa Naguraris Park, Congressman Carlo, kay gingon nga gibasura naman ang gingon nga graph case. Dili man po, because in any legal contest, in any legal case, na may time, naman tayo mga remedies. So kung dili ta, kung dili ta satisfied sa decision sa usa ka korte, pwede man ta mo mo apilar dito sa mas taas nga korte. So sama ni ini Sandigan Bayan ang nagdesisyon, Kintahay, pwede ta mo adto sa Court of Appeals or dili kaha sa Supreme Court. So natay mga remedies under the law. So pareho lang gana kana sa in any case, di ba? Naay decision ng lower court, kung dili nimo, kung dili ka satisfied sa decision sa lower court, naatay Court of Appeals. Kung dili ka satisfied, na pagyoy sa Supreme Court. Pero ang Supreme Court nagyud ang final arbiter. Siya ang final na magdesisyon. So kung naay mga inaanang remedies, dili pa ta makaingon na final lang sa kadesisyon. Hantod, maabot ka na sa Supreme Court o magdesisyon ng Supreme Court. Okay, lain pang pangutana sa barangay, no? Kalabot gyapon ni sa Naguraris Park, Congressman Carlo. Matod sa ubang lumulupyo sa atong mga kabarangayan nga pag nabasura na kuno kining kaso sa nga naglambigit sa pagbungkag sa Naguraris Park, nagpasabot ba daw kini nga basin mabasura po ang kaso nga sa dili makatarungan ng paggasto sa Special Education Fund, no? Tama bang ilang pangaghap, Congressman Carlo? Actually, dili. Tungod kay lahi man ang kasong sa Special Education Fund, lahi ang kaso dito sa Canal Cover. So, dili ka makaingon na pareho siya. It's totally not connected, no? It's totally irrelevant. It's totally disconnected, no? So, kung sa may decision sa usa ka kaso, will not affect the other case. Tungod kay lahi man ang respondents kani. Even the respondents in both cases are different. So, lahi ang kasong Special Education Fund, lahi po ang kasong kining pag-demolish sa canal cover. No? So, these are two different cases. Dito sa ARMM elections, kung Congressman Carlo, bulan sa Abril na o hapit na yun ang gingon ng election sa ARMM, or bulan sa Agosto o sakto o kulang sa upat ka bulan, sukat karon. Apan ang Malacanang sige gihapon o gatulat na di gyud idayon. Unsay imong ikasulti kabahin ni Congressman Carlo? Well, sa House of Representatives, tinuod nga gipasar na namo dito, although ako nag-oppose ko. So, usa ko sa mga pipila na nag-oppose dito sa postponement of the arm election. So, daog siya, pasado siya sa House of Representatives. Pero naman may Senado. So, ang Senate, abri karong wabli karong May 9. They have until June 9 aron na magdesisyon kung ila bang ipasar pud ba nila sa Senado ang postponement of the arm election. Now, ang pangutana sa akong nahibaw-an, pagpatak sa Mayo, magsugod naman ang kampanya. Gani magsugod na ang una ang pag-file sa kandidasiya sa tanang gustong mudagan karon sa arm election. So, filing of candidacy. Kung man yan na, sugod na ang kampanya. Mag-start na ang kining period of campaign. So, medyo ambot lang. I don't think time is on the hands of those moving to postpone. Gawas niya na, napag yung mga senators na nag-oppose. Kung sa akong naibawaan, ang tradisyon diha sa Senado, kung naay mga senators na dili gusto sa usa ka proposed bill, lisod kayo kanang ipasara sa Senado. Kay murag mao na siya ang tradisyon na kinihanlan kung unsa may ipasar dito sa Senado, dapat uyon ang tanang mga senators. Or kung dili man uyon ang uban, dili lang sila mo tingog. Something like that. So, ingon pa ni Senator Bongbong Marcos na mao siya ang chairman karon na mugunit aning proposed bill to postpone the arm election, na ipipila ka mga senators,
Ibutang na nato siguro mga 8 or 9 ka senador na dili mo yun na ipapospon ang arm election. So, murag lisod na, no? May tugon ng kampanya. Sila nag-deliberate pa, no? O, nag-deliberate pa. Niya, nagpile ng candidacy. O niya, ang COMELEC has to prepare, no? Ang COMELEC, i-prepare pa nila ang voters list. I-prepare pa nila ang mga BEI, ang mga balota, ang pag-print sa mga balota, ang mga BEI, ang training sa mga BEI in town, ang pag-prepare sa mga classroom, etc., etc. So, daghan kayo mga preparasyon na kinihan ng buhaton niya. Mayo 9 pa, kanang murag i-take up, o primerong pag-take up dito sa Senado. So, I don't know, unless paspasan nila, for whatever reason. Nag-uol lang pipila ka mga lumulupyo din sa Takbayan sa Davao, Congressman Carlo, basin nyo niyag ka ng pag-postpone, makahatag kung kasamok ko niya, no, sa lain-lain party sa Mindanao. Ang ilang pangutana diha kanimo kung doon na po ba kay nalantaw nga posibleng kasamok, no, na mutumaw, pananglitan o i-postpone yun sa Palacio ang ARMM election. Subli sa ilang itudlo nga bagong OIC o officer in charge, isip mo iting dumala sa ARMM, Congressman. Or kining unsa may akong impormasyon na nakuha, dili na lang siguro na ako isulti sa kahanginan. Mm-hmm. Pero ako na lang sigurong ikasulti, bahay niya na, is that obviously, lagi mga sektor, na yung mga grupo na medyo mahimong sensitibo, no? Mm-hmm. Sensitibo aning mga isyo. Na yung mga sektor na dili po nila madawat nga iuna na ang buhaton sa gobyerno, labi na nga autonomous region dapat na sila. O siyempre na ay mga dili makadawat sa desisyon na murag ugo silang panaugon sa pwesto nya na ay ikambyo nga OIC. Actually ang issue dili ang postponement eh. Issue po ang postponement, pero ang mas dakong issue is kining pag-appoint sa OIC. Tungod kay, siyempre, nasabtan sa mga tao na kining arm is supposed to be autonomous. Kunya, kining mga opisyales sa arm is supposed to be elected. So, karon lang ta, o karon lang sila po nakadungog na ipang-appoint ang dapat nga elected. So that's never happened, no? Never happened in the history of after the creation of the ARM na gipang appoint ang mga gipalingkod dito na gobernador, vice governor, mga assemblyman, kay siyempre ang naanda na sa mga tao dito sa region is they elect their leaders. So una pangutana diha, panaugo na to ang katong duly elected na dapat tinuo na sila'y mandato gikan sa katawhan. Kunya, ang atong ikambyo ang appointed. Now, ang mandato sa appointed is gikan sa Pangulo, kauluhang Maynila, dili pagigikan sa autonomous region. So, medyo naibangga na dito. Kinsa man ang paminawon sa tao, katong gipili ba nila o dunay mandato gikan sa tao or katong gipili sa taong wadya. Oh, sa Malacañang. No? Gipili sa gobyerno. So, doon na bangga diha. Now, mauligi kini ang atong ginalikayan. Mao nang siguro mahimong blessing in disguise sa lampod na kulang na pud sa oras kining postponement sa arm election. Lain pagutana din sa ato makikisa sa barangay Congressman Carlo, may kalabutan kini sa Reproductive Health Bill. Matun sa katawahan sa barangay nga mamahimong kunong sentro sa gutanan ang RH Bill sa pagbalik kunya sa Kongreso parang Mayo. Unsa ka sa tanaw nimo ang mamahimong panlantaw sa Kongreso sa gutanan ng RH Bill, Congressman? Karon siguro, dili pa. Kining ginaingon na kung May 9 to June 9 na session na mo, dili pa siguro. Tungod kay daghan pa man ming hisgutan ng mga issues susama sa pagtaas sa presyo sa lana, pagtaas sa presyo sa petrolyo, pagtaas sa presyo sa bugas, pagtaas sa presyo sa basic commodities, kining mga issues regarding sa wage hike, pagpasaka sa
kining wages para sa atong mga trabahante. Kining issue on arm, kining